Mateo 4. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabii ug unya gigutom siya ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, "Anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo o giingnan, "Anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato, bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, "Ayaw ting tala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug mosimba kanako." Mitubag si Jesus, "Pahawa, Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios o siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya o unya nangabot ang mga anghel o miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod apin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias, "Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea dapit sa mga dili Hudeyo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag, kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon midanag ang kahayag." Sukad ni adto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, "Hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios." Samtang naglakaw si Jesus dapin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo." Diha-diha gibiya nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus o diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayos sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tawo gikan sa Galilea,
sa Decapolis sa Jerusalem, sa Judea o tabok sa Jordan.